Ning panahon sa kalisod karon gikinahanglan nga kitang tanan manikay-sikay aron adunay ikasugakod sa matag adlaw nga panginahanglan. Apan angayan natong hinumduman nga ang atong lawas mo'y atong puhunan. Busa kinahanglan nga kitang tanan adunay insaktong pahuway. Kung ang uban kanato i-treat ang kaugalingon ngadto sa pagbakasyon, aduna usay uban nga pagpamasahe na lang. Ug kun adunay 2-hand o 4-hand massage, aduna usay gitawag nga bed massage. Apan dili kini ordinaryong mga higdaanan tungod kay matod pa makaayo kini sa gihambin nga balatian. Kini ang isyu ni May Ann Alivio. Health is wealth, o ang kahimsog bahandi. Mao nga kinahanglan gyud natong ampingan ang atong panglawas. Bisan sa atong kabisi pagpanikay-sikay ning panahona, angayan lang nga atong hatagan og higayon ang atong kaugalingon. Gawa sa healthy diet, kinahanglan usabang saktong pahuway aron mapabiling himsog ug piskay ang atong panglawas ug aron malikayan ang mga sakit-sakit. Tungod kay karong panahona, bawal ang magkasakit. Hinuon nga tungod kay kitang mga tao lamang, natural lang usab nga bation ang kalapoy sa lawas ug gani ang uban nga dili makagwantang magkasakit gyud. Kini mo'y hinungdan nga ang uban modangob sa tambalanan ug ang uban mangita og lain alternatibo maayo lang sa gihambing nga balatian. Kahibaw ba mo mga kapuso nga aduna kunoy kama nga makapaayos tanang balatian? Kini ang Nuga Best Bed. Nuga, buot pasabot St. Luke sa pulo nga Kinoriano. Ang disipulo ni Jesus nga mananambal. Naimbento ang maong talagsaong kama ni Chairman Cho Seung-yun nga usa ka Korean national ug medical engineer. Kini naimbento og nagsugod sa Korea niadtong tuig 2002 ug gidala dinhi sa Pilipinas niadtong 2005 ug naabot dinhi sa Sugbo sa tuig 2006. Kini si Julia Jo, usa ka Korean national ug halos 12 ka tuig na dinhi sa nasod. Tag-iya sa mong tindahan o distributor sa Nuga Best Bed dinhi sa Sugbo. This is a thermal acupressure therapy bed. It's manufactured. It's come from Korea. Yes, and then it's a healthy treatment. So provide good health for the family. Ang set sa kama adunay jade stones nga parehong gigamit sa mga katiguangan sa Asia sa karang panahon aron maayong ilang balatian. Sa Oriental medicine, ang jade stones adunay vital elements nga makaayo sa lawas sama sa calcium, magnesium ug water. Kini makaayo sa internal organs ug maka-discharge og toxins. Electricity operated kini nga adunay igong kainit nga mogawas o moalisngaw. Adunay heater mat nga adunay usay jade balls nga adunay natural transmitter of far infrared rays. 5-ball projector, din pwede kini nimong itunong sa bahin sa lawas nga adunay balatian. Sama sa babaw sa ilong kung adunay sinusitis. Mata sa adunay problema dinhi, tiyan sa adunay balatian dinhi, o dapit sa puson sa adunay dysmenorrhea. Internal projector nga maoy mo masahe inubanan og acupressure nga adunay kainit pinaagi sa jade rollers nga maghatag og relaxed feeling og para ilinya ang imong spine o backbone. Dinhi ma-revive ang imong nervous system nga naglapoy og maayo tungod sa grabing kahago. Ug dugang pa ang proper circulation sa imong dugo nga imong mabatunan tungod niini. Aduna usab sila'y weight and pain control pad o mas naila sa diet pad. Butangan og basa nga panapton, pwede kini gamiton bisan og maglingkod lang ka. Kini adunay 15 nga stimulus nga pwede mutunaw sa tambok sa lawas. Kini medyo sakit sa unang pagsuway. Ug sa usa ka gamit niini, mo equivalent kini sa 30 ka metros nga dagan. Mga kapuso, karon atong suwayan ang ilang gitawag og miracle bed. Og ako mismo gisuwayan kun unsay pamati kun makahigda dinhi. Kini adunay recommended nga 45 minutos sa paggamit depende sa balatian. Ug aron insakto ang kalkulasyon, aduna kini daw remote nga pwede i-adjust ang kainit ug automatic nga mo-off inigabot sa oras. Ug pwede na kang muhigda ug mag-relax. Ug gamit ba kaha ang 5-ball projector. Ug pagkahuman, nindot tuod ang pamati. Mura kag gihilot apan makina lang ang nagbuhat niini. Kada adlaw, adunay daghan kaayo nga moanhin dinhi. Ug aduna sila ipahigayon nga seminar aron mas masabtan gyud sa parokyano ang mga benepisyo niini. Apan first come first serve ang ilang polisiya dinhi.
Ang tindahan adunay free trial sa mga gustong musuway. O kung kontento ka sa maong Miracle Bed, pwede na nimo mapalit sa kantidad nga tag 135,000 pesos. O kung ugaling wala gipamati, perfect kini nga buta nga prevention ug maayo usab alang sa tanang pangidaron. Pwede sa bata dili lamang sa edad-edara na. Sa maong tindahan, among naila-ila si Chong King Ong, 70 anyos, retired businessman ug nakapalit ni ining matang sa kama ug upat na katuig nga nagamit aning healing bed. Naman pagtising ako, nga pagkadagdag nga pila ka usak semana, ako gid kuan akong blood sugar ni usos man. O mara nga nipay ko na sa Jugabes. Dugang pa ni Mr. Ong nga nakauyon gid kaayo siya ni ini ug highly recommended gid niya sa uban. Karon, maka-maintain na siya sa iyang blood pressure. Susama usab ang nasinati ni Rafael Veloso nga nagkanayon nga ang tanang kauban niya sa balay ang nagamit ni ini. Kini giisip niya nga prevention aron makalikay sa sakit. Nangato ko sa ilang clinic and then gisuwayan ako for 3 consecutive sessions. And I found it to be, very, very relaxing whenever I lie down on it. After some time, we decided to buy our own. Everybody in the house, Including children. my kids, yes, although they're big already. My house help. I even allow them to use it. When they feel tired, okay, they go there and just lie down for usually 45 minutes. Ug alang sa nangoryoso pagyud ining ilang gitawag nga Miracle Bed, adunay mensahe si Mrs. Jo. Please come and take a look, and then please try and enjoy the good health. Yeah, free trial, and then enjoy your good health. Sa pagkakaroon, ang duha ka branch sa ilang tindahan lang ang accredited nga pwede mamaligya aning linahing matang sa kama dinhi sa Subo. Apan adunay pahimangno si Dr. Emmanuel Tangpus, usa ka internal medicine specialist sa tanang mogamit ni ini, o kun unsa epekto sa jade stones nga aduna kunoy healing effect. Mo-release lang siya og chemical nga naay temporary effect. That's why sa science, dili nato na siya gina-consider nga treatment or replacement sa treatment. Complement lang siya sa unsay kung mao na nga ang mga patients supposedly kung nasa maintenance medications dapat dili gud stop. Kay kana siya nga effect sa nagnuga na sila. Yes, so kay temporary ang effect naman sa noga. Usa sa mga nakapalit usab ni ining massage bed si Virgie Flores, 67 anyos. Matod niya nga tuig 2000 pa siyang nakapalit ni ini. Nadesisyonan niya ang pagpalit sa massage bed alang siyang kaugalingon. Si Virgie adunay gihambin nga mga sakit ni adto, apan tungod sa kanunay nga paggamit sa massage bed, naayong iyang balatian. Ako sad kana kay ko sakit nga ayo na sad wa nagyud ko adto for 4 years na. Wa nagyud ko adto og ospital kay sa una nga wa pa jud ko makakuag nuga hapit kada tuig na adyo ko sungwa kay tungod sa kadaghan sa akong sakit nga na ako. Kini mo hinungdan nga paglabay usab sa tuig ug human niya na pamatud-an ang kaepektibo ni ini, mo hinungdan nga iyang nadesisyonan nga ipagamit usab sa ubang nanginahanglan. Sagad siya mga parokyano maura sa bang iyang silingan sa barangay. Apan na doon na kinibayad apan sa gamay lang nga kantidad. Permiro gyud ko 100 akong ipabayad kay wa ra man na sa akong una nga di jud ko di lagi ko pa bed niya. Naluoy mo ko sa akong mga daghang mga silya lambir na gid number 1 nga isa wa madahan ikaw rin magbed diha di kuan na lang ko ako na negosyo mga tag 50 per 40 minutes 40 minutes man siya mo kuan mo automatic man siya mo paong. Nako na silang gipa-appeal na lang niya antod nga daghan na kayang mga patient silbing clients na kong order eh. Ang abang sa Nuga Bed tag 50 pesos lang sulod sa 40 minutos. Diet pad sa tag 25 pesos sulod sa 40 minutos. Aduna po'y biopad nga makaayo sa diabetes, high blood pressure o varicose veins sa pagtindog lamang ni ini. O kini 25 pesos sa matag 40 minutos. Kini usab si Mila Alvios, 55 anyos ug upat na katuig nga parokyano sa Nuga Bed nga gipaabangan ni Virgie. Gawas nga iya kining gihimo prevention sa sakit, gisaysay niya nga nakaayo usab kini siyang bana nga dunay varicose ug nanghubag ng mga tiil. Apa na mo ipa-ultrasound ako siyang bed lagi suway aron na mawala. Mo tong ni successive siya bed diri. Nya mo tong pagkuan niya pag-ultrasound na mo kondisyon wa jud. Ingon doktor, hibaw-an pa maayo. Ug nakaayo usab siyang anak nga dunay sakit sa kidney sa wala pa kini nakalarga sa gawas sa nasod. Kato po ang akong anak nga kidney. Mao tong gigamit niya diri diet pad man usa ka bulan siya seeking treatment siya sa bed dahil pagkasunod diet pad siya kani ikuan ni siya diri
Ani din hi. Anak, mo ni siya bakos niya. Mo to magkuan. Mo to nga pagkasunod na mo nga pag check up na mo wala na siya. Mo to nga nakaadon sa Canada. Gikan sa medyo high-tech nga therapy, karon atong balik lang taon, ang labing unang binisaya o traditional hilot system dinhi sa Sugbo, ang dugukan hilot massage system. Ug tungod sa pagkamoderno sa panahon, kinsa nag-ingon nga nawa na ang traditional hilot. Dinhi sa syudad sa Sugbo, adunay massage center nga orihinal o lumad nga Sugboanong hilot ang ilang iserbisyo. Dinhi, well-trained gyud ang ilang therapist ug staffs. Ang ilang gigamit nga pangmasahe linahimatang sa oil nga eksklusibo lamang sa dugukan massage system. Ang Balingkiliza herbal oil nga adunay 3 kabok herbal leaf nga kasagaran dili dali makitaan. Ila kami gipakita sa padagan sa dugukan nga hilot o strokes og dugukan. Aduna sila gitawag og palilo sa kumagko o thumb circular. Padalin sa kumagko o circular thumb sliding. Padalin sa palad o palm sliding. Aduna po'y padalin sa siko. Og datog sa palad. Ang dugukan hilot system, nag-focus sa puy-anan sa kusog o puy-anan sa panuhot. O ganapod ang gripping. Doon na siya i-gripping, kani siyang or kumot. So sa kumot is, emphasize na to, kani, anak ni mo, i-kumot man ni mo siya. Imo na siyang i-combine og thumb nga circular. I-kumot. I-anak ni mo. Og dili lamang whole body hilot ilang mahatag. Aduna pud sila head massage, foot massage, facial care ug foot scrub. Kitang tanan angayan lang nga mag-amping sa atong panlawas bisan unsa pa man kita kabisi. Kayang tanan mobalik raw sab nato inigabot sa panahon.